matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, pizza 15 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa tumabalita, eleksyon sa Iligan City napahigayon nga walay krimen. UIP candidates nga midaog sa midterm election nanumpa na sa ilang katungdanan pinagi ni Judge sa Quinto. Mga mananaog sa piniliay sa Iligan giproklamar na. Sa kauluhan, armadong kusog sa Pilipinas, giilang nga generally peaceful ang kinatibuk-ang security situation sa panahon sa piniliay sa nasod nga Pilipinon. Marcolita, gihangyo ang sayong anunsyo sa proklamasyon alang sa mga nag-unang senatorial race. DepEd Chief, gidaig ang mga magtutudlo og uban pang poll watchers sa malampuson nga 2025 midterm election. Sa gawas sa nasod, the Department of Foreign Affairs nagpasidaan sa mga overseas Filipino workers nga magmaigmat sa sitwasyon sa India-Pakistan conflict. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon kun mga Christian media sa China giawag sa gobyerno nga butangan pa og communist propaganda ang ilahang mga programa. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, zero crime incident o walay nahitabo nga krimen atol sa eleksyon gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi niadtong Mayo 12 ning tuiga. Sumala pa ni Police Major Sandrix Panulong, ang Public Information Officer sa Iligan City Police Office, nga dili makonsiderar nga krimen ang komosyon sa Barangay Dulag nagkagubot sa nasangpit nga dapit dihang gibadlong sa opisyal sa barangay ang usa ka batanon kon butante nga nanggilabot sa pagbutar sa uban. Sa kinatibuk-ang assessment sa Iligan City Police Office, malinawon ang eleksyon sa Iligan apan naka full alert paghapon sila hangtod karon og dili kini kanaog sa status kon ang status sa ilang ahensya. Sumala pa usab sa Commission on Elections, gamay lang ang problema sa mga automated counting machine o voter verification ang na-report apan dali ra kining nasulbad sa election personnel. Dugang panini nga daghan sa mga bakong butante nga mga kabatanunan ang may partisipar sa nakalabayng piniliay. Nanumpa na sa ilang katungdanan, tagsa-tagsa kakatungdanan ni ang nidaog sa piniliay nga mga sakop sa United Iligan Party pinagi ni Judge sa Alberto Quinto. Gipaygayon ang maong pagpanumpa kagahapon sa buntag sa Branch 1 na Hall of Justice tubod ning Dakbayan sa Iligan. May numduman nga nidaog kon niadtong Martes, Mayo 13, giproklamar sa Comelec Iligan ubos sa pagpangulo ni Comelec Officer Attorney Analisa Barrido ang mga nidaog nga kandidato sa 2025 nga midterm election. Ang mga nanumpa nga midaog ubos sa UIP mao sila si re-elect Congressman Celso Gomera Rehencia,
elected Vice Mayor Ernest Wikwik Oy og elected Councilor Ryan Ong og re-elected Councilor Ayan Oy. Karong adlaw manumpa usab si re-elect Councilor Nicole Kapangpangan pinagi sa kang Judge sa Alberto Quinto sa Branch 1 sa Hall of Justice. Wala nakatambong si Kapangpangan sa pagpanumpa dungan sa iyang kauban sa UIP tungod sa aduna kini personal nga importanteng butang nga giatiman. Gipanguluhan ang proklamasyon ni Election Officer Attorney Analisa Barrido, Chairman sa City Board of Canvassers, ang pagbasa sa resulta o pag-isa sa kamot nga sa mga midaog. Napili nga Mayor si Frederick Siao, Vice Mayor si Ernest Oliver Oy, ang midaog nga mga konsyal nga sila si Nicole Kapangpangan, Direk Siao, Bong Abragan, Titi Pacanya, Michelle Sweet, Marlene Yang, Tatay Huertas, King Belmonte, Ayan Oy, Ryan Ong, Ramil Imburog o Pisyong Larrazabal. Sumala pa ni Election Officer Attorney Analisa Barrido, kinsa chairperson sa City Board of Canvassers nga nagmalampuson ang canvassing bisan sa nasinati nga mga aberya. Dogang pa niya nga manual ang ilaang pagcanvass nga natapos alas 3 sa hapon niadtong Mayo 13. Gidasig usab ni Attorney Barrido ang mga midaog sa maayo nga pagpangalagad ngadto sa katawhan sa mosunod nga 3 ka tuig. O karon sa balita sa kauluhan, gihulagway sa Armadong Kusog sa Pilipinas ang kinatibuk ang security situation sa nakalabay nga panahon sa piniliay sa nasod isip generally peaceful. Kiniluyo sa isolated incident sa kasamok sa panahon sa eleksyon. Sa usa ka statement gibutyag sa Armadong Kusog sa nasod nga ang neutrality ug non-partisan nga posisyon sa kasundaluhan ang gipatigbabaw sa malinaw nga pagpahigayon sa 2025 nga midterm election. Ang paspas o pagtinabangay sumala pa niya sa Armed Forces of the Philippines personnel, kauban ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology o Philippine Coast Guard. Mao ang nakatampo sa mahinungdanong papel sa pagpugong sa mga hulga o magpabilin kon pabilin ang pagsalig sa publiko sa proseso sa piniliay. Mihangyo si Rodante Marcoleta, kandidato sa pagkasenador sa Commission on Elections nga tugutan ang sayong proklamasyon sa top ranking senatorial candidate sa 2025 national ug local election sa upat ka pahinang motion nga gisumite sa Comelec. Gihatagan og katinawan sa kampo ni Marcoleta ang iyaang kasamtangang ikaunom nga pwesto sa pagkasenador nga adunay 14 milyones con 14,895,858 botos. Sumala pa sa paragraph 11 sa motion ini, possible sumala pa niyang maapektuhan ang mga kandidato nga nasa ikapito hangtod sa ika-12. Busa mihangyo ang kampo ni Marcoleta nga sa sayong proklamasyon alang sa mga kandidatong tataw nang nakasulod sa top 6 base sa opisyal nga canvass returns. Gawas nini mihangyo usab ang iyang kampo sa pagpatinaw gikan sa Comelec mahitungod sa sumala pa discrepancy sa ihap sa buto o sa transparency server kung asa nakalatid sa iyang motion nga gikan sa alas 1:32 sa buntag. Nakakuha sumala pa si Marcoleta og 15 milyon 1,038 botos o pag-abot usab sa oras nga alas 2:11 sa buntag miubos sumala pa kini sa 12 milyones con 12 milyon 244,219 botos gikan sa alas 12:23 sa buntag hangtod sa alas 4:03 sa buntag sa Mayo 13. Namatikdan ang hangtod 5 ka milyong botos ang diferensya. Sumala pa sa nahauna nga pahayag sa Comelec, posibleng dala kini sa problema sa software sa mga midawat sa datos. Pagpatinaw pa ni Comelec Chairman George Garcia nga mamahimong adunay duplicate interest sa pipila ka clustered precinct nga wala na filter og maayo sa receiving system.
Gidahing ni Department of Education Secretary Sani Angara ang mga magtutudlo ug uban pang poll watchers alang sa malampuson nga 2025 midterm elections. Sa usa ka pahayag gisulti sa kalihim ang nga commitment sa mga personnel sa ahensya nga pagserbisyo ang nakatabang aron masiguro ang hapsay nga pagpahigayon sa piniliay sa tibuok nasod. Sumala pa ni Secretary Angara, dili lamang public servants kundi sila ang mga frontliners sa demokrasya. Dugang pa sa DepEd nga mokabat sa kapin 660,000 ka personnel ang nagsilbi sa midterm election niadtong adlawng Lunes, Mayo 12 sa kinatibukan na nasa 7,000 kon 758,549 ka poll workers ang gideploy sa tibuok Pilipinas. Samtang nakarecord usab ang DepEd Task Force og 603 ka mga isyu nga adunay kalabutan sa piniliay gikan sa ilaang 24/7 nga command center. Lakip na niini ang mipalyang automated counting machines, irregularidad sa mga baluta og resibo og concern sa listahan sa mga botante. Kadaghanan sa mga taho ang nagagikan sa Metro Manila, BARMM. Luyo nini nauna na usab nga gipadayag sa DepEd nga nahatagan usab og hinanaling tubag pinagi sa pagpakiknabayayong sa Comelec og uban pang mga ahensya sa gobyerno. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpasidaan ang Department of Foreign Affairs ngadto sa mga overseas Filipino worker nga ana sa South Asia nga mamahimong maigmat sa mga sitwasyon sa rehiyon tungod sa kasamtangang away sa Pakistan ug India. Sumala pa sa DFA nga dunay nahitabong panagbangi sa mga kasundaluhan sa duha ka nasod dito sa giawayang teritoryo nga Kashmir. Sa taho sa Department of Foreign Affairs, ana sa 3,151 ang haduol sa Kashmir nga nagpuyo sulod sa Pakistan, samtang ana usab sa 3,350 ka mga overseas Filipino workers ang nagpuyo sa India haduol usab sa Kashmir. Sa kasaysayan, usa ang Kashmir sa giawayang teritoryo sa India ug Pakistan nga wala gyapon masulbad hangtod karong panahona. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gimanduan sa Communist Party sa nasod sa China ang Three Self-Patriotic Movement ang giila sa gobyerno nga grupo sa mga Kristohanong nagpailalom sa balaod sa China nga kinahanglang dungagan pa ang pagbutang og komunist sa propaganda sa programa sa mga Christian media. Sumala pa sa TSPM nga human silang nakigpulong uban ang mga opisyalis sa China, gikinahanglan usab sa mga Christian media nga nagpailalom kanila nga maghimo pa og daghang mga ads, balita o programa nga maghisgot sa tinuhuan o propaganda ni Xi Jinping o sa mga komunista. Ang naasoing lakang gitawag nga sinisitition sa Kristohanong pagsimba. O karon sa pagbanabana sa lakat sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone makaapektar sa dakong bahin sa Mindanao. Ang easterlies makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipino, ilabi na sa Luzon. Ang Mindanao, Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa Intertropical Convergence Zone ug easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug mingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.